Guys, ang atong kapanahunan karon dili na gyud kakumpiyansaan ang atong dagan sa palibot karon. Og makita nimo, maobserbahan nimo o madungog nimo through sa mga balita nga daghang mga krimen o mga panghitabo. Og labaw sa tanan, daghan kayo mga scammer karon through social media, guys. So pag gawas, pagsugod gyud sa mga internet connection, guys, grabe ang nigawas pod nga mga scammer, guys, through social media. Muna ang kini atong sambingay karon, sambingay kini sa usa ka gulang in town, guys, nga gitabangan siya ilad sa tulo ka kawatan. Kung dili basta-basta ni mga espirituha karon, guys, kining mga mangingilad muni gadagsang karon, guys. So guys, welcome sa atong storyang Bisaya o Cebuano story. Upuli nga matapos nimo ning mga istorya and ma-share nimo ni sa imong mga pamilya o imong mga amigo-amiga. Doon kay daghan kayo panahon nga kumpiyansa lang sila sa ilang kinabuhi. Wala sila kabalo nga daghan kayong mga tao karon nga naga tiid-tiid lang nato aron nga ilaron ta nila. So guys, dili pa ulahing tanan, this video mag-remind gini kanimo kanako nga dapat alerto ta, dili ta mo kumpiyansa, hilabi na kay nagdagsang kining mga mangingilad karong panahon na. So para masabtan nimo, guys, inani ang dagan sa atong istorya. Kining gulang, guys, nga baligya siya og kanding o baka. Sa dihang naglakaw na siya, guys, para ibaligya niyang kanding o baka. Kining tulo ka kawatan gapahipi na day dito waaw nga dapit. Nagtan-aw na sila ug kabalo sila nga dito gyud moagi tong maong gulang nga dalaw kanding o baka. So kining tulo ka kawatan before niagi ang gulang, guys, nagsabot ning tulo ka kawatan, niingon ang tulo ka kawatan. Ang unang kawatan miingon, ako anang kanding. Ikaduha, ako anang baka. Uang ikatulo ningon, ako anang kawaton ng iyang mga sinina. So guys, kining gulang nga nagpadulong, ilan ang gitripingan, ilan ang giplanuhan kung unsa ilang kuhaon. Karon, para dili ra madikta ang gulang, ilang himuon kay ang gulang ni pahuway man tungod sa kalayo sa baligyaan, ni pahuway ning maong gulang. Pagpahuway sa maong gulang, nakatulog siya, gihukot ning kanding, yukot pud ang baka. So ang gihimo sa mga kawatan, ang unang kawatan miduol dito o gibuy-an ning kanding, giguyod ning kanding paingon dito sa kakahuyan. Karon, pag mata sa gulang, niyon ang gulang nga, asa naman ang akong kanding? Pagtan-aw na nara ang baka, pero wala na yang kanding. Karon, niduol ning ikaduhang kawatan ug miyon nga, "Nong, unsa may imong gipangita?" Ningon ang gulang nga, "Dong, wa ba kakita sa akong kanding? Nawala man. Nya baka ra maning nabili na laman, ako ra bago to ibalaligya, dong." So niingon tong usa ka tawo, "Adong, aw nong, bag-o ra gyud tong nidalagan tong imong kanding nakabuhi, naa diya paingon sa kakahuyan." Niyon ang gulang, "Mao ba, dong? Unya, dong, pwede ba ka nga ibilin sa tika niini kay akong lagson tong kanding, akong kuwaon to sa kakahuyan?" So niyon tong batan-o, "Sige dong, ako lang may bilin ini imong baka." Karon, guys, giadto ning gibulong sa gulang ning kanding nga nawala. Ang naitabo, gidala na dayto sa usang kawatan. Unya pagbalik niya, wala na pud ang baka kay gidala na pud sa ikaduhang kawatan. Hilak ning gulang, guys. So palin niyang hinilak kay giilad sa duha. Karon kay naghilak man siya, lakaw siya na, pauli na laman siya. Na siya nakitaan dito sa suba, dapli suba, nga adunay usa ka batan-on nga naghilak. So imbis nga siya muhilak og todo, nahilom siya kay do naman puy gahilak dito nga batan-on. So giadto niya ning batan-on nga gahilak, daplin sa suba. So karon, guys, ipangutana niya sa, "Dong, nganong gahilak man ka?" So niyon tong batan-on nga, "Lo, ang akong usa ka bag nga gisudlan to gold sa ako tong lolo, lo, nahulog ining maong suba." So naka-realize ang gulang nga, "Mao ba daw? Nya nganong naghilak man ka man nimo sa luma?" Niyon ang maong batanon nga, "Lo, dili nako makaya, dili ko kabalong mulangoy, di po kabalong musalom. Munang sayang yung kay tulo." So niyon ang gulang nga, "Ako lang may mukuha ana
Dong, nya unsa may imong ikahatag nako? Ningon ang maong batanon nga, lo, kung makuha nimo na tunga ta atong maong gold, usa man to ka bag. Tungaon nato to kung makuha nimo. Salamat kayo lo nga naa gyud ka. So karon ang katong gulang guys, nalipay siya tungod kay bisan tug nawala ang yang kanding ug ang baka. Kung makuha niya tong usa ka bag nga gold, mabahinan siya katunga. So, ihukas sa gulang ning yang sinina, dayong ni salom siya sa maong suba. Karon, pag salom niya guys, pagtunga niya kay wala naman putong batanon, wala na pud yang sinina, gidala ang sinina niya sa batanon nga kawatan. So insert ang tulo ka mangilad, nilampo sila sa pagkuha sa buot nilang kawaton sa maong gulang. So guys, luoy kayong naitabo sa maong gulang. Nawad-an gid siya sa tanan hasta naghukas na laman siya. So dinhi lang ta kutob sa maong storya guys. Naatay makutlo nga lesson niini sa atuang kinabuhi karon. Karong panahon na guys, dili ta pwedeng mukumpiyansa karong panahon na. Tungod kay nang gawas karong panahon na, dungan sa mga panghitabo, mga krimen, mga patay, mga rape, mga kalamidad, mga panghitabo sa gawas nasod, diri sa atuang nasod, usabisan asa nalaman. Grabe ang mga panghitabo na karon. And dili nimo ka kumpiyansaan guys, kay nidungan po ni pagsulod kining daghan kayong mga mangingilad. Ug kani atong gisigutan karon nga mangingilad, kining about magisigutas pang Ginoo, daghan usab kayo rong nanggawas nga mga false teaching, mga false prophet o mga nagdagsang karon nga mga bakakon nga mga magtutudlo nga naa karon sa kalibutan. So dili ta kumpiyansa karong panahon na guys, kinahanglan magbantay ta o kinahanglan alerto ta o dili ta basta-basta nga madani sa mga katingalahan o kahibulungang mga milagro nga sagad gihimo karon sa mga magtutudlo nga mga bakakon dinis kalibutan. Matud pa sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 9 to 10 nga ang taong yawanon moanis kalibutan ug anya na karon o himuon niya ang tanang matang sa milagro o katingalahang mga butang aron pagpasalaag sa mga wala mutuos ka matuuran. O matud pa sa verse 10, gamiton niya ang tanang paagi para malimbungan ang mga laglagonon. Pagalaglagon sila kay wa man nila dawata o gigugma ang kamatuuran. Kung gibuhat pa nila unta ni, maluwas unta sila. So guys, dili ta mo kumpiyansa kay ang taong yawanon matud pa dinha nga maghimo siya tanang matang sa milagro katingalahang mga butang. So karong mga panahon na daghan na kayong makita nimo through social media nga makahimo sila dagkong matang sa milagro, makahimo sila og makatingalahan nga mga butang ug daghan usab nga nisunod nila. And wala nila susiha kung unsa gyud ang background sa maong maguwali. So dili ta kumpiyansa karon kay daghang scammer in the last days nga may tabo ug ipasad kini sa buhat ni Satanas sa nagkalaing-laing dapit. Munay niyo si Jesus sa Matthew 24 nga sa katapusan unyang mga adlaw daghang mga mini mga propeta sa tanang dapit. Okay? So maghimo na mao mga milagros, mga propeta, maghimo nagdagkong matang sa milagro para pagpasalaag sa mga daghang mga tawo. Guys, matud pa sa ikaduhang Juan 1 versikulo 7, ani akaron sa kalibutan ang daghang magtutudlo nga bakakon. Wala sila mutuo nga si Jesucristo nagpakatao. Kini sila ang mga mangingilad ug kaaway ni Kristo. Guys, niyon diya nga kini sila maong mga mangingilad ug kaaway ni Kristo. So, dili ta kumpiyansa karong panahon na through social media, daghan kayo rong mga magpakita og mga kahibulungan, mga healing, mga prophetic healing, mga prophecy, mga kanang paghingilin. Daghan kayo rong makita nimo sa social media ug dali kay misulbong ang maong mga grupo. Munang dili siya kumpiyansaan kay bisan nakita gud nimo nga makamilagro sila pero dili tanang milagro nga gisigutan sa Biblia gikan sa Ginoo. Adunay gikan sa demonyo, gikan ni Satanas para pagpasalaag lang sa mga tao nga wala mudawat ug mahigugmas kamatuoran. So guys, din lang ta kutob sa atong sambingay puli nga nakahatag kita dugang lesson sa kinabuhi. Kung bag-o pa ka guys ini nga channel o puli nga naka-subscribe ka para updated ka sa daghan natong mga istoryang Bisaya. So guys, pwede po kang mutanaw ni nga video, daghan po kang makutlo nini. God bless, glory to God. Kita-kita ta sa next video. God bless guys.